Nakatala og 123 ka mga rape cases ang Davao City sukad Enero hangtod Oktubre 31, 2022. Gibutyag ni Police Major Gillian Rose Berondo, DCPO Women and Children Protection Desk Chief, 94 ka mga menor de edad ang nahimong biktima sa rape, 29 kanila ang legal age. 90% sa mga kaso nahitabo sa mga panimalay, diin kaila, silingan ug mismong kadugo sa mga biktima ang mga sospetsado. Sa suspects profile, pinakadaghan ang mga nag-edad 25 to 35 years old, samtang pinakabatang mga biktima nag-edad 5 anyos pa ubos. Sumala ni Berondo, nakabot sa kapulisan ang 100% crime clearance efficiency o identified ug napasakaan tanan og kaso ang mga suspect. 40 ang nadakpan samtang 79 ang at large ug ginahulat ang warrant of arrest sa korte. Giaghat niini ang publiko nga i-report gilayon ang mga gapanghitabong pagpagabuso aron paspas kining maaksyonan sa kapulisan ug masilutan ang mga suspect. Mamahimo sila nga mo sumbong sa ato ang nearest police station or i-report sa ato ang WCPD main hotline. Every station natay mga hotlines o kuan. So encourage na po ang katong mga magpakabanata kay kani nga mga concern manggod ang crime is tatatanan man ni siya nga komunidad involved, no? Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Genita, Tatak, RMN.